Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, EBS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Belian Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, VCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Curabel Trading, Sally Marange, Etak Eatery, Lourdes Catering Services, Chito and Grace Galang, Luis Conieti and Company, RC Daisy Golosinda, Melton's Halo-Halo, Carmelita Mabini Flower Store 148. Atong i-appeal nining santos nga misa mga katuyuan sa atong mga regular sponsors, donors, offerers, pilgrims, choir members ug ang kanatong tanan nga ning appeal nining santos nga misa. Alang usab niining mosunod nga mga katuyuan: healing of Lilia Aznar, Nathan Thomas Ho, Jaime Rosauro, Tate Segura, Joseph Lim, Susana Gabukan, Eddie Aya, Susie Padregon, and Florencia Ramasasa. Birthday blessings of APC Annunciacion Borromeo ug Divine Grace Villavicencio. Thanksgiving for blessings received offered by Julian and Sinaida Villanueva, RV and Joy, and Teresita Acantilado. Blessings and good health of Arlinda Paras and family, Mrs. Chin Lam, Cherry Ocanyada. Thanksgiving nga gihalad ni Hiner og Virgie Aznar, Demetrio and Rowena Casipong, and Emma Makuto. Eternal repose of Nenita, Vicente, Bernardo, Bienvenido, Adelina, Ernie, Conceso, Gamaliel, Lore, Ninya, Olegario, Lucy, Eduardo, Dolores, ug ang mga kalag nga gipamisahan ni Attorney Pai ug ang tanang kalag sa purgatorio. Sing to every nation, great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. So sing, for we are God's people, for He has shown us His ways. He gathers us to His partake of His grace. Come, let us sing to every nation. Great is our God and King. He is the rock of our salvation. Lift up your hearts and sing. Great is our God and Ngalan sa Mahag, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mag-isuon mayong adlaw ninyang tanan. Panghinaot nga kining santos nga misa nga atong sa alugon karon, maghatag kini gitawag to panalangin alang sa isuntong manambong ning misa nato ni adinhi ug katong naa sa lantas sa tagsa ka panimalay. Diba to ang mga igsuong sakiton. Tagaan to sila healing, no? Kaayuhan sila sakit sila uso sa kalag. Labos na tagatag kalinaw ang ilang panimalay. Ay ilang sa tag sa kakasing-kasing. Mga isang ramaanda kita pagsaulog ng santos nga misa atong basulan atong mga sala.
Nagakumpisal ako sa Dios samahan magagagahom sa tanan. Kaninyo mga igsuon, kinakalapas ako dako uyamot. Sa unang-huna sa pulong sa buhat. Sula pagbuhat kinahanglang buhaton. Akong sala, akong dakong sala. Busa na nga mo'y ng Santa Maria kanunang ulay. Sa mga anghel, mga santos, kaninyo mga igsuon, inyong iampo sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluyan kita sa Dios magagagahom sa tanan. Pasilo ng atong mga sala, darong adtos kinabuhing dayo. Himaya sa Diyos dito sa mga langit. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kadahil sa iyang mga tao, hindi sa'yo. Hari Diyos samahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawatan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Ikaw nagalingkod sa to sa Amahan, nawatan ang pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing alam doon, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen, amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Diyos, among Amahan, og ti panalipod, kung wala ikaw, walay ligon, walay santos. Tultuli kami nga nas kinabuhing tunhay, pinagis pagtabang ka namo sa hustong paggamit sa mga ibutang ning kalibutan. Kini among gipangayo, pinagis sa mga Ginoong Jesucristo, imong anak. Nga buhi og hari ubang kanimo Dios kay usa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa Henesis.
Miingon kang Abraham ang Ginoo. Hilabihan na ang mga mulo batok sa Sodoma ug sa Gomora, ug ang ilang sala dako kaayo. Busa mulugsong ako aron susihon kung tinuod ba ang mga mulo nga akong nadungog. Unya mibiya ang duha ka tawo ug mipadayon paingon sa Sodoma. Apan nagpabilin ang Ginoo uban kang Abraham. Giduol ni Abraham ang Ginoo ug gipangutana. Laglagon mo ba gayod ang mga walay sala uban sa mga makasasala? Pananglit, adunay kalim-an ka tawo nga walay sala didto. Laglagon mo ba ang tibuok syudad? Dili mo ba kini pasayloon aron lamang pagluwas sa kalim-an ka tawo? Sa walay duha-duha, dili mo gayud patyon ang mga walay sala uban sa mga makasasala. Dili mo kana mabuhat. Kay kon buhaton mo kini, ang mga walay sala mahiagom sa silot uban sa makasasala. Dili kana mahitabo. Ang maghuhukom sa kalibutan, kinahanglang magbuhat sa angay gayod. Ang Ginoo miingon, kun makakaplag akog kalim-an ka tawo nga walay sala didto sa Sodoma, dili ko silutan ang tibuok syudad tungod lamang kanila. Unya, miingon na usab si Abraham, Ginoo, pasaylua nga mangahas ako pagpadayon pakigsulti kanimo. Tao lamang ako, ug walay katungod pagsulti bisan unsa. Apan, tingalig adunay lamang kapatan og 5 ka tawo nga walay sala didto, inay kalim-an. Laglagon mo ba ang tibuok syudad? Tungod lang kay kulang og 5? Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad, kun makakaplag akog kapatan ka tawo nga walay sala. Unya miingon na usab si Abraham, tingalig kapatan ra ka tawo ang walay sala. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kun adunay kapatan ka tawo nga walay sala. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko, Ginoo, nga mupadayon ako sa pagsulti. Pananglit, katluan lamang ka tawo sila. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon kini kun makakaplag akog katluan ka tawo. Miingon si Abraham, pasaylua intawon ako, Ginoo, nga mangahas ako pagpadayon sa pakigsulti kanimo. Pananglit, makakaplag kalamag kauhaan ka tawo. Ang Ginoo mitubag, dili ko laglagon ang syudad kun makakaplag akog kauhaan ka tawo. Si Abraham miingon, ayaw intawon kasuko, Ginoo, niining katapusan kong pagsulti. Pananglit, aduna lamay na pulo nga imong makaplagan. Unsa may imong buhaton? Ang Ginoo mitubag, dili ko kini laglagon kun adunay na pulo. Ang pulong sa Ginoo. Ginoo,
sa adlaw nga nangayo ako ginabang, imo ako nga gitubag. Ginoo, sa adlaw nga nangayo ako ginabang, imo ako nga gitubag. Pasalamatan ko ikaw, Ginoo, sa tibuok kong kasing-kasing. Sa atubangan sa mga anghel, hawiton ko ang imong pagdaig. Magasimba ko sa imong balaan nga templo. Upasalamatan ko ang imong ngalan. Tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran, kay imong gipadala labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saan. Sa akong pagsampit gipatalinghugan mo ako, imo akong gilig-on sulod sa akong kaugalingon. Ginuha taas, apan bisan paniyana nagatanaw siya sa mapabsanon. Ugang mapaitas uniyang iilhan gikan sa layo. Bisan magalakaw ako taliwala sa kagulanan, imo ako nga bantayan. Patok sa kapungot sa akong mga kaaway, imong gipakyaw ang imong kamot. Sa adlaw nga nangayo akong gihabang, imo ako nga gitubag. Ang imong tuong kamot nagaluwas kanako. Ang Ginoo maghimpit sa iyang gihimo kanako. Ang imong kaluoy o Ginoo nagalungtad sa kahangturan. Ayaw pagbiyai ang buhat sa imong mga kamot. Ginoo, sa adlaw nga nangayo akong ginabang, imo ako nga gitubag. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Mga igsuon, sa pagbunyag kaninyo, gilubong kamo uban ni Kristo, ug sa pagbunyag usab kaninyo, gibanhaw kamo uban ni Kristo, pinaagi sa inyong pagtuo sa gahom sa Dios nga nagbanhaw kaniya. Kaniadto patay kamo sa espiritu tungod sa inyong mga sala ug tungod kay dili man kamo mga Hodeo ug busa wala mahisakop sa balaod. Apan karon
Gibanhaw na kamo sa Dios uban ni Kristo. Gipasaylo na kita sa Dios sa tanantang mga sala. Gipapas niya ang tanantang mga utang, lakip ang mga kasabutan, bahin niini. O giwagtang niya ang tanan, pinaagi sa paglansang niini, didto sa cross. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaman ikaw, Panginoon. Usa ni ana kahigayon nagampo sa Jesus dito sa usa ka dapit. Paghuman niya ampo, mingon ang usa sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tudloi kami sa pag-ampo. Ingon nga gitudluan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus mingon kanila, inan niyo niini pag-ampo. Amahan, simbahon untang imong ngalan, paghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Upasilua kami sa among mga sala. Kay magpasaylo kami sa tanang nakasala kanamo. Kung ayaw kami ibutang sa lisod nga pagsulay. Umingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Pananglit, usa ka ninyong muadto sa balay sa usa ka higala, tutuang gabi, niya muingon kaniya, Bay, pabaylo ako og tulo ka buok pan. Kami abot sa mo ang usa ko kahigala, na nagpanaw, ug wala gyud ako ikadalit kaniya. Kung pananglit tubagon ka sa imong higala dito sa sulod, iyon na ako sa muka, kitangkahan na ang pultahan, kung ako ang kabataan, ug ako nang higda na, ug di na ako makabangon, paghatag kanimo bisag unsa. Unsa may imong buhaton? Sultihan ko kamo, nga bisag higala kaniya, dili siya mubangon ug muhatag kanimo pan. Apan mubangon na lang siya ug muhatag kanimo sa tanan nga imong gikinahanglan. Kay wala ka man maulaw pagpunay ug pangayo. Busa sultihan ko kamo, pangayo kamo ug kamo hatagan. Pangita kamo ug kamo magakaplag. Pagtuktok kamo ug gablihan ang pultahan alang kaninyo. Kaya ang tanan nga mangayo hatagan, ug siya nga mangita magakaplag. Ug ang pultahan ablihan alang kaniya nga nagtuktok. May usa ba kaninyo nga amahan nga mohatag sa inyong anak ug bitin kung siya mangayo og isda? Muhatag ba kamo kaniya tanga kung mangayo siya itlog? Bisan pa sa inyong pagkadautan, nahibalo ka mong muhatag ug maayong mga butang ngadto sa inyong mga anak. Nan, ang amahan nga tuwa sa langit,
labaw pang mohatag sa Espiritu Santo kanila nga mangayo kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mayigson mangutan ako, kamo mo ampo? Ha? Siguro? Huh? Atong tanawon kaysa Ebanghelyo karon, no, ang mga disipulo ni Kristo, ang ilang hangyo, tudlo imi Ginoo unsaon pag-ampo. O gitudloan, ang gitudlo sa Ginoo ang amahan namo. Amahan namo. Well, kamo mo ampo. Ang pangutana karon, kinsa may nagtudlo ninyo pag-ampo? Hinundo mo? Kinsa nagtudlo ninyo sa pag-ampo gyud? Ako nahinumdum man ba mao nga. Ako ang ginikanan ba? Akong mama o papa nga tawag to nakita na ko sige mag-ampo gyud ba? No? Ina pagsimba, no? Sa balay magrosaryo sila. Gamay pa ko ato. Nakita ko nila nga magluhod, no? Nag-ampo. Mura na ako ang gitawag to unang impresyon o pag-experience sa pag-ampo ba. Kunya, ako lang nagisunod. Gisunod ako gibuhat. Udwa ko, di ko mahinumdo pagkisagi tudlo kong ama namo eh. Ambot, mama baga to, katekista baka, madre baga to sa among eskwelahan, pero di ko kinumdum niya na. Basta nakato lang ko sa pagkantog amahan namo, pag-ampog amahan namo. Kunya, ang diya sa karon puro pag moampo kog amahan sa amahan namo. Pero doon na ako kagulingon akong styles pag-ampo. Of course, akong ilag yun nga, moampo ko sa Diyos nga akong amahan. Muna nga akong pag-ampo, no? Ginoo, amahan na pasilo ako sa mga saha. Ginoo, in taon, ayuhan niya akong sakit. Ginoo, tabangi ko nga kini ako ang buhaton, mulampos ko. Mauna ko pag-ampo yun, no? I'm calling on God as my Father. Muna lang niya ako. Karon, that's how I pray. Muna ang kagulingon ba? Ibaw ka, nga, epektibo ka abiyag yun. Nga, kaya pag-ampuha, muna pag has blessed my life, I'll tell you. Kanya, ako ginaghimong dangpanan ang pag-ampo sa kinabuhi. Dangpanan. It has blessed my life. Wa masayab gyud si mama ba? I think ang the best advice that I have received from my mother, nga ingon siya, ay jud kalimot pag-ampo. Manawa ko mo nga, kaya mausin ni tambag sa among obispo pagka humanamang ordinar ni Cardinal Rosales, ingon sa, ay jud na kalimti ninyo ang pag-ampo lipas sa Blessed Sacrament. Pero mula hutay mo sa pagkapari. No wonder na ang Ginoo mismo has been telling us many times sa Biblia, pray. Kung may naas pag-ampo ang igsoon, ba mo? Unsa may naas pag-ampo? Unsa may what's important in prayer? Si Pope Benedict XVI ba, katong retire nga obispo bita asa Santo Papa, sa iyang sharing bas mag-ampo pa. Ningon siya nga, ang katawhan kuno sa kalibutan, no? Tanang katawhan og sa tanang at all times in the world, og sa tanang sibilisasyon sa kalibutan kuno, doon naging sila'y pag-ampo. They're praying. Praying to the sun, basta they're praying to a God.
Kaya ang tanang tao sa kalibutan, naginahanglan sila gito ito palambigit ba sa Ginoo, sa ilang Ginoo. Umuna nga, ang people in this world are praying people. They pray in their own ways. Paglambigit sila kinabuhi nga diha sa Ginoo. Upo pa ni Po Benedict, kita, mga igsuon, kita kinahanglan ang tao kuno dunay halawong kaayo nga kagutom o kauhaw nga diin ang Ginoo ra gyoy maka-satisfy, makatambal niini. Muna nga sa ato ang craving for the Lord, we pray. We pray. Ang tao kuno doon na tayo kanang kakulangan, gyud ba? Dependent kita sa Ginoo, kakulangan. Sa iyang pagtabang, nga wag gyud matahimo kundi tatabangan sa Ginoo. We are so dependent. Muna nga, kita kinahanglan ta, no? Sama, sa itong pasaylo sa itong mga sala. Kinahanglan mo ampo ng pasaylo sa mga sala. Kayo ang mga sakit sa lawas. Mga igsuon, kinahanglan mo ampo. Haron ang sakit sa lawas tumaayong. Kaya siya maging makaayon nato. No? Sa ito ang pagpuyo ng kinabuhi aba, to be guided in our lives. We need to pray. Kinahanglan. Si Mother Santa Teresa de Calcutta ba? Mother Teresa ba? Ingon pa niya, ayaw ginyo magtanga ang pag-ampo siyang kinabuhi. Kaya mawa gaya ng pag-ampo, masiak na gaya na, mawa ng tuburan sa grasya sa mong kinabuhi that you need in life. Kung malayo, maputol na kamalayo na kas Ginoo. Kaya na ako na ito ng grasya diha sa mga pag-ampo, pinaagis pag-ampo na ito. As simple as that, prayer ba? Maabutan diha ka na ito. Ibutan na ko na siya. Si Maria Teresa ba? Nga, unsa may sikrito ko niya nga, sinila ng mga madre ba, nga sa ilang grabing trabaho juga ayo, kapoy yung trabaho juga ayo ba? Sila, nga nung malipayon makay sila. Nga nung itawag to, di mas lagi yung kusog, no? To work. Nga po ang Padre Teresa, usara yun. We have to pray. Ang pag-ampog yun lipa atubang sa Blessed Sacrament. Ang pag-ampog yun pag-adore Blessed Sacrament. Ang pagkalawat, mao ka ilang source of strength. Muna, you always find them joyful and happy. Naara yun diha. Naa diyang gahong. Nagikan sa langit, na maabot ka na ito, pinaagi sa itong pag-ampog. Power of prayer. Ang tawag mga igsuon, kita ha? Doon na tayo kakulangan, nanginahanglan tagyod. O pag-ampo, murabag ka ng, ang atong kasing-kasing ba, murag, mag-alindasay ba? Restless. Hangtod nga kini, dili, makatagamdam sa presensya sa Ginoo. Mo nagi, sultin San Agustin bitaw, lingon sa, oh my God, why heart is restless until it rests in you. Kaya kinagkasikahin sa mga igsuon di ay, gibuhat di para sa Ginoo. Mabitaw sa iyang confession ba, libro ni San Agustin, iyang gipaambit ang iyang prayer, no? Ang prayer ba, nga dito sa Ginoo, nga po pa niya, nga Ginoo, karon nahibaw na ko, no? Ingon siya, nga ako di ay, ang tao di ay gibuhat para nimo. O hangtod ikaw, dili mupuyo di sa tao, ang among kasing-kasing mag-alindasay. Restless. Mga igsuon, ang pag-ampo di ay is a relationship with the Lord. Kinatang mo ampo, diya sa itong kinabuhi, naagyod ang pag-ampo. We connect relationship with the Lord, loving relationship with the Lord. Mo din na pag-ampo. Munang, wata ba tingala si Evanghelo karon, no? Pagtudlo yun ni Kristo kung saan pag-ampo, ay yung gitudlo, amahan namo. Ang kanalang daan, amahan namo na. Nagpasabutan isa ba? No? Nga di ay, ang pag-ampo is a relationship.
Right away. Relationship. Ang tiunay, the genuine prayer ba? Dili di ay gitawag to kanang di lang ngunta tato ang mga ingon na to rosaryo, novena, these are all prayers. Mag-ampo ni sila. Pero ang pag-ampo mao di ang pag-ampo sa usa ka anak ngadto sa iyang amahan. Ang tinuod diwa sa pag-ampo is a prayer of the son to the father. Ang amahan namo. Relationship gidi ay. Muna makasabot ka, nga ampo ka sa amahan namo as a son ba to a father. Ang gugman nimo sa imong amahan, makiingon jud ka, hallowed be thy name. You praise the name of God. Ug anak ka, muna makiingon ka, thy kingdom come, thy will be done. Because anak, higugma ka sa amahan, muday kag mutuman jud ka sa sugo sa amahan. Unya, ang kining pag-ampo mga igsoon, tubagon jud sa Ginoo. Ngano? Tungod kay ang nangayo man iya mang anak. Relationship yung hapon. Ang iyang anak. Ang isip amahan, hibata ko si amahan. No? Siya ang ma-provide kanato. Muna nga, at ibanon ta sa ato panginahanglan. Give us this day our daily bread. Muna nga, tungod si amahan nato, siya bantayan ta niya. No? Sa atong mga, will forgive us our sins. Kaya amahan man siya, kanato, ilikay na sa katalagman, like our Father, mauna yung gibuhat. Gana isibahin yung karon siya, tanawa, pangayo yun, no? Ask and you shall receive. Pangayo o kamo makadawat. Pagtuktok o pangita o kamo makakaplag. Pagtuktok o kamo ablihan. Kaya katong nung tanang mangayo, tagaan. Katong tanang mo tuktok, katong tanang mo mangita, makakaplag, katong mo tuktok, ablihan. Sa asked. Pero akong nagmalandon hindi ba, nisusa ko una sa daghang mga tao nga akong istoryahan ini ba, nga doon ay reklamo. So, padal, tinuod na padal, nga ako pag-ampo ang mga tubaga gihapon. Nangay kong trabaho, wag gihapon. Nangay kong bana, wag gihapon ko maminyo. Nangay kong makapasar ko sa examen, hagbong. O tinuod na padal ba? Tinuod yun na siya. He answers you. Amahan na siya. Pero man ni amahan na siya ba? Okay, amahan man na siya. Tubagon din kaniya. Pero ang itubag ni mo, ang makaayo ni mo, muna nga, kada ampo ni mo, tubagon ko sa Ginoo. Pero yung tubag, mahimo nga yes, kung makaayo ni mo. Mahimo nga no, kung dili makaayo ni mo. Mahimo nga wait, paghuwat, kay tingali di aka-anda mo dahawat ni ini. But He will answer you. Tubagong kita niya. Tubagong kita niya. Kay siya, sama man sa usa ka amahan yun. Kung ganyan para sa Ebanghelyo karon, kung amahan ganing daotan, kung mamahatag, maayo alang sa mga anak, ilang mga butang, siya na ba kaha nga atong Diyos, nga atong amahan, nga di mohatag unsa, nga dili, nga mohatag ato sa makaayog yun nato. Ingon ni ana. Muna nga atong upong pa niya, muna nga lakutay mo, persevere. Keep on asking. Pray. Don't stop. Just pray. Talk to me. Gulti ko. Keep on seeking. Pangitaan ka, bubuton ako. Bubuton ako. Seek. Ingon siya, now that when you see my will, keep on knocking on it. Hantod mo abli. Doing it. Ato, persevere in the Lord. Kaya na pagkasulti mga igsoon, ang Ginoo di mabiya ka nato. He'll always be there. Kung kita dito mabiya, diha ka niya. Di gid siya. Importante juga na. Itong semana, gitawag ko konfesyon. Diha sa konfesyon, sa ang parokya, nakuang kay ko ba na-amaze ko, no? Nga sa
akong ipakumpisal kay bisag nahibaw ko ang iyang sakit. Murag dayeng na siya, cancer. Nga murag lisod di ba? Pero pagkakalma siyang naong, ay pagka-peaceful ba? Murag di ka kabala ka, basig ina siya, hapit na siya matay, ibaw naman siya, dying. But he was so calm. Baga, bukaman ako niya, pakumpisal, pakalawat, paghilog tanan. No? Ito na, ningon siya, Jesus, thank you kay Father. Salamat kayo. Nga, niya ang ginuon ako. Nga kung ano ba? Kaya padre sa kinabuhis tao ba? Ang importante yung butang na yun, maurigin kang ginuon na sa mong kinabuhi. Hibaw kang ginuon na kanimo. Paninilain. Ug gani po ang paniya, andam na ko matubang sa Ginoo. Because He's with me. Andam na ko sa pagtubang sa atong amahan. Our Father. Ngalan sa mga Espiritu Santo. Nagatuwa ko sa Dios, amahan magkagagahom sa tanan, magbuhat sa langit at sa yuta. Ng Yesu Kristo, yang anak ubugtong Ginoo nato. Kumanan ko sa dalang sa Espiritu Santo. Yang anak ni Maria nga Birhen. Isa kay Sagon ni Poncio Pilato. Gilan sa krus na matay gilubong. Mikunsan sa mga minatay. Sa katulog kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagaling ko sa tuo sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Kandito mabalik siya, arapaw kong sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kambitan sa mga santos, basaluan sa mga sala, makabanaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Misaad si Kristo pangayo o makadawat kamo, budangop kita karon sa tuang langit ng amahan. Masaligon sa pagampo, ang itudlo ka nato sa atong Ginoo. Umingon kita, langit no namang amahan, pamatia kami. Langit no namang amahan, pamatia kami. Nga ang makanunayong pagampo, mukaylap sa tibuok simbahan dinhi sa yuta. Magampo kita. Langit no namang amahan, pamatia kami. Nga ang mga tigplano sa ekonomiya ug sa industriya, mudangop sa amahan ang tighatag kanatog kalanon matag adlaw. Magampo kita. Langit no namang amahan, pamatia kami. Nga ang mga tao nga nagapos sa mga bisyo ug sa masalaypong pagkinabuhi, manghitag kapasayloan, magampo kita. Langit no namang amahan, pamatia kami. Nga mulahutay kita diha sa pagampo, bisan pa sa tanang mga kalisdanan ug kagul-anan nga moabot sa atong kinabuhi. Magampo kita. Langit no namang amahan, pamatia kami. Nga ang sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita. Langit no namang amahan, pamatia kami. Nga ang mga magtutuong mihalina, pasayloon ug banhawon uban ni Kristo. Magampo kita. Langit no namang amahan, pamatia kami. Magagahong nga amahan, maghihatagon, dili ikaasoy ni masabtan. Dungga ang mga pagampo nga among gipadangat, pinaagi ni Kristo among Ginoo.
Lisod magampo kita kining sakripisyo. Dawaton sa itong amahang magagagahom sa tanan. Sa iyong sakripisyo ikan sa mga kamot, alas sa pagkay kapag-imay sa ngalan, ugalan sa sususlanan sa tibong ng Kung santos. amahan, dawata kining mga gasang ipangayo ka na mo ni Yesu Kristo, o gihalad siyang handumanan. Ang amo masinugtanon nga pag-alagad, makapadangat unta ka na mo sa kahingpitan sa imong pagluwas ka na mo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunhag magkagagahom sa tanan. Ang ayog matarong gayud, nga magpasalamat kami kanimo. Kanunayog sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom. Pinagi sa imong pagpaagi sa pagluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas ka namo. Pinagi sa gahom sa imong pagka-Diyos. Panmay imong gipagbuot, na maluwas kami pinaagi sa mga sama ka namo. Gisarikway sa tao ang pagigala kanimo. Apan ang tao mismo maoy ni uli nini ka namo. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Ugbusa uban sa mga anghel mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa nguay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos ang kagahuman, ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana sa kahitasan. Kay tunang nagaanghid sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitasan. Hosana, Hosana sa kahitasan. Santos, kayo ikaw ginutuburan sa tanang kasantos. Padalay mong espiritu ng pagsantos ni mga gasa. Aron mahimo kinialang ka namo. Ngalawas o dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon, mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo. Ipika sumihatag nining adto sa iyang mga tinunan. Ug mingon, dawat na kini ninyo nga tanan og kana. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. So sa mga pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat kinapag-usap, mihatag iningat to siya mga tinunan ug miingon. Dawat na kini, Panginoon ka mga tanan gikan ni ini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhat na kini, aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik Ano paghandong sa kamatayan pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning pans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo. Tugay mo kaming giisip nga ngayon nga moatubag mo alagad kanimo. Himuha kami nangalawat sa lawas dugo ni Kristo mahiusahan ta sa Espiritu Santo. Inunumigin mong simbahan sa tibuok kalibutan. Mahingpit kami sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pare. Hinumi usab ang mga igsuong nangamatay. Malaumon nga banhaw silag tanang nangamatay. Dadas nas pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himuha kami ngayang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa ng mga santos nga nakatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Hesus Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya. Gihatag na kanimo magkagagahom nga amahan. Diyas kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa itong amahan. Kung gamito ng mga pulong gitudlo sa itong manunubos. Kami kinimo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa sala kanunay, malayo sa ring kasamo. Santa nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among manunubos.
Kristo na ikas mga apostoles ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinay hatag ko kaninyo, ay tanawang mo mga salak ko rin pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kababuto hatag gawi sa imong kalinaw kahiusa, ikaw ang buyog hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoos kung na manaa kaninyo. Bakit ang panag-inig sunay? Sa Dios na gawagtang sa las kalibutan, mula hanggang gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo nilang langay makalawat kanimo apan namulong mo lamang ang maayo. Lawas ng Kristo pag magampo kita. O Ginoo, dawatan sakramento nagsaulog sa numanan sa pasakit pagkamatay sa imong anak. Kini ang gasa nga iyang gugma magdugang unta pagpulos sa among kaluwasan. Kini ang mga pangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Magampo alang sa mga masakiton.
Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit ng kamatayon sa krus. Kung itudlo ang bertud sa pailog, diha sa kasakitan, dunggang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinawag nga nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya, pero mahimong santos. Ang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagi sa mong Gineso Kristo, imong anak. Nga buyog hari ubang kanimo, diyas kay usa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ato pasalamat sa tuang choir, the Son of Mary Choir. Ato Pilgrims Cathedral Psalmist led by Kenny Mecabalo. Divine Mercy Apostolate, World Apostolate of Fatima, Crusaders of the Holy Face of Jesus sa San Vicente Ferrer Parish, Orhilio, at ang Parliament Cooperators o Offerer Annunciacion Borromeo. O tanan nga ni halad na itabang ni Santos nga Misa. Ang Ginoo na kaninyo. Nalangin ng Diyos magagahom sa tanan. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dahil inyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. We have been searching, yearning to find you, lost without your love. We look for your face, seeking out true joy, found in your embrace. Was in faith you restore us, was in hope you sustain us. Like you save us, in love divine us, Lord bring us back to you. Okay. Muna gusto na ko nimo ba nga, di na kami still istoryahan. Inikabot sa oras, ilis na yun kay Domingo Riveron. Kaya ano, asa day ka? Musimba. Ikaw di ka simba. Di na ako, doon nakasimba na ko gabi eh. Ikaw may isa di mo nag-iya-iya lang di tayo nagsimba. Musimba ta Domingo man ron. Misoroy man mo sa mga bata, di ako, misimba ko gabi eh. Sabado ba ya ito sa gabi eh, anticipated mass. Di na ako pwede mo simba ron. Di ka sana sa nimo. Magdangay ta na maghiusa ta ato simba. Kamu na lang panimba. Ako na lang. Unya mo simba sa gukor na lang hapon kay na may namatay na itong silingan. Oh, muhatod ka sa lubong. Oo. Ano malig muhatod ka sa lubong? Di ka mo simba ron, Domingo man. Musimba ka ni kuha na ka na. Magmisa biya na. Maubitaw, misa man na para sa patay. Nga di ka mo simba, lahi man ang misa sa Domingo. Sa may diferensya ng misa sa patay o sa dili patay? Naambot lang. Kay ako, no? Hindi ko ganahan. Lahi man gina ang misa sa patay. Ambot lang, ako kasabot. Basta kay, may misa man ang Domingo. Ano di magamusimba? Huwag magamusimba gabi eh. Oo. Ikaw sa doon ta, wala sa kabag-una-unag simba gabi. Nisimba ka karon kay Domingo, magdungan ta, maghiusa ta. Ay, ingon man sila. Basta makasimba na ko nung Sabado, di na pwede mo simba ini ka Domingo. Pwede na ko, no? Pero ikaw, musimba jud ka. Nganong, kung muhatod kag minatay, di na lang di ka musimba. Musimba gani. Magbisa man na. Parihar mo tigali na. Di ta makasinabot, anak. Diha, di lang ta maglalis, anak. Kasatag samot. Amo nang ipakutanan ni Cardinal Vidal, kanang Domingo, musimba ko sa Misa sa Binatay, kinahanglan ko musimba gyud kanang yung misa gyud sa liturhiya sa Domingo gyud ba. Sunday Mass sa gyud sa schedule sa Domingo gyud nga misa. Ang tubag ni Cardinal Vidal ingon, a mass is a mass is a mass is a mass. Ang misa, bisag unsa, misa gina, misa gina, misa gina. Pareha na tanang misa. So, teoray, nga, kung ikaw nakasimba ka, no? Bisag misa nas minatay, kay misa man na, para nas misa sa Domingo yung liturhiya. Pero isip obligasyon nimo, nakatuma na kasi imong obligasyon sa pagsimba. Obligasyon. Pero kining musimba ba ba? Musimba ito mag-obligado ka? Oh? Kung musimba ito mo gusto ito ba nga nagsimba na ito, hinangpon kayo tayong magkigtagbo sa Ginoo sa iyang pulong yun ba? Oh? Well,
sa misas minatay na aman na yung mga wali sa dihasad, pero atong mga wali sa puro sa patay. You know? O ging mulakbit nga rin diha sa mga sa Ebanghelyo, pero mingon na to nga, lahi siya ang atmosphere ba, no? Pero pwede ba na ha, kaya nagsimba naman na. Pero lahi kayo nga, usimba kita sa mas proper ba din ang pagbasa, ang pamalandong, tanan, no? Nga atong madawat ni anang Dominguha. Kaya mo binay gitawag to giandam sa tibuk tong simbahan ba kanang mga reflections and readings nga mao gyud malandungan sa tanan gyud tanang mga simbahan nga Katoliko sa tibuok kalibutan. So kita parihatag atong gikaon sa kalon sa kalag. Una nga wa tingali bawa di mo kon simba ka sa minatay sa misas minatay. Yung simba juga sa kitawag to karon makuha gini mo ang misa gyud ba iya sa Domingo. Kay may kaso na manubran na misa nato abot as langit, pamusanggot as langit. Pero it's this, no? Dili obligado, pero maayo tingali gyud ang simbata aron mas mapuno ta sa pulong sa Dios. Manlalaban ako sa buhing pan, manlalaban ako sa buhing